Ha? Ito ganyan, love doesn't matter, it doesn't matter. Unsa man taong kasi. Naam kayo namin yung 80 anyos o iyang gipangasawa, 16 anyos. Samukha. Ikaw pa? Pila ray gap ninyo sa akong anak? Pila, 40? Imong gap sa edad? Ha? Basta 50 ka pin. Napag-isip kita ng edad. Ang importante, nga kanas Arlen, maimog na. Basta imong pasaligan, nga maiya ang tanang katigayunan. Kung sugto ni mo siya. Katigayon lang, wala na problema, oy. Oo. Una na ako, anak ko. Ha? Ano yun? Basta, ikip sa buka. Yung segunda lagi ko. Sir, manganto na ta, sir? Oo, ito na ta. Dininar ko gagawat ni mo. Hoy. Ano to ha? Ahod sa imong amo ha? Bilig-bilig sa tatay. Hindi balik-balik. Imong ko tao ng pasakita istorya god. Isang taong ka. Ano to ha? Sir! Ikaw bahala sa akong anak. Ha? Sige. Ay, kagulo tong inyong kagkuhan. Ano to? Nangyari na. Okay. Hoy, ha? Matay na naling tawan. Dako pa kanikutan na ako. Padyo kabayad. Iyon sa mga ito sa adlaw. Nagdagdag ko naman eh. Kanugo, tagwapar ba sa tawa? Tay pa-time sa taong kadungoy, napakayutang na ako. Kani, pabor ka. Pabor na. Para. Sunti na, pre. Ang saan ka doon? Andam na ka? Oh, gahapon na kong andam. Sige. Ito na. Sige, tuhan ninyo. Sunti. No. Sunti ko. Oh, masuot ako. Ari lang ko. At araw ko ninyo. Suot na. Bati agnaw ni ako sudlan ay. Oh, ngita ko na guwapo. Sige no. Usod na ko. Suot na lagi. Bati agnaw ni ako sudlan. Usod na ko. Tulumi? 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 Oh, yun no. Ano? Divider. Okay, katulan eh. Ano? Asa man to? Ako yung lang mo wakin. Ha? Boy, ang nalay kandila ni. Yawan may kong patay. Abdo kong patay. Ano? Buhay na sa gusaw. Magkapansik sa saguan. Uy, Tulumi. Oh. Kailam kang sirwakin, oh. Ngano ko tang wakay lang kasuod atong tulo. Migo ko tang tulo. Saan ka? Ya, pre. Hinumdum ka ba sa atong problema, anak ko? Problema ni mo. Di na to nakalimtan, pre. Bahin sa imong problema kakuha. Ano makalimtan ko taon ta na. Oh. Adto niya ta dito sa andan natong gilingkuran, ha? Adto ta magtiwas og sugilanon dito. Oo, ato ta. Ay, ikaw na mag-igo sa imong kagalingon. Salamat ta guys. Si sirwakin lay bahala nimo. Ha? Adto na ta. Okay, ayo-ayo mo. Bert, salamat ta. Ah, sige, ayo-ayo mo. Bahala mo niya. Bert, ay pansik sa. Ha? Ato gini, rusayo ng bayo. Importante ka na itong kwan. Problema na to. Hinam-hinam na ko. Kinsa ko tayo di maghinam-hinam na pre nga. Tiaw mo ng 200 million sus. Mo ni magdawat. Mao yun, 200 milyon na iskapin yun, pre. Kahay-hahay sa mga anak ano.
Nindot sige pagpuyo ng mga bata na ko. Oh, dili ta pobre na pre. Time sa pre. Kanang but pasabot pre. Makahimo nagag-alsag bukat ana. Pre, suway ka na pre. Wayan, pre. Nagani. Tanawa, pre. Ay, Sige pre. kablang ko. Kuha na ka no pre. Kanita pa dyan na, masiguro yun na to. Asamot, dali, pre. Ay. Oh, siguro na yun pre. Na kayo mo ayayin kong ka. Sakitan na ka. Tagumpay na niya itong mga plano, pre. Sawang ka. Nindot kayo na pre. Sulba na. Nindot kayo pero kinanglan pre. Siguro hutag yun na nawag yung bulilyaso atong liyo pre. Why binilyasan Siguro na? hutag yun eh. 100% sure bula, pre. Wata na. Nindot na pre. Wata na. Siguro hutag yun na pre. Para makuha na yun na to ng 200 milyones kapin pre. Ha? Pero kinanglan makibaw juga kung siya mong buhaton para wag yung bulilyaso. Oo. Permi kong minaw mo, pre. Samot na karoon makahikap ko. Samot na itong ticket. Sure bula ka ito. Lihokon na to. Sawang ka. Pre, dili lang ticket mo yung siguro na. Ang katos ang kahimtang sa among bahay dito, pre. Kinaay driver ako dito, katos si Jose. Ibuha to iuwaw. Bantayan po to mo. Sugo, pre. Bisa kunsa. Manong ta na. Sigurado ka, pre. Manya, manumpa ka na ko, pre. Promise, pre. Till death do us part. O ba? Be, sunda ka na ko. Susunod. Ako, Ko. si Tolome, Tolome. Isnigar, Snigar. Pilipino, Pilipino na ko. mayan tao, Kabutan sa Gentilon. nanumpa, Numpa. nabisan unsay sugo ni Joaquin, Mabisa kong sa isugo ni Joaquin. tumanon sa way pagsupak, Tumanon sa pagsupak. pagsupak. way reklamo, Away reklamo. o bisan sa iyang kwartang ihatag nako sa daog sa luto, Bisag siyang hatag nga barato. Padaog siyang luto. bisan pila pa ni, Katusabot niya. O, bisang pila pa ni. ako tumanon. Tumanon ako. Oh, ya, pirma ka karon pre. Abo na Ako ni pirmahan karon adlaw. Ano ko mo pero mapamantaon na pre. Nanumpa na ko. Okay na to ko to. Bantay ha. Panumpa na biya ka. Suod na tong duha ng unsa man ko. O sige, basta matuman to tanan na tungpan. Sabot. Liw ko to. Bits, time na si Camila. Hmm? Si Camila ba? Huwag mo bantay. Dahil ito as kwarto. Di ka nagbisita. Di siya ka nakasamo. Unsa? Bisag ako? Oh, bis ikaw. Labi na yung ikaw. Nang gitagnaon mo. Sabi na siya. Si pagtuon niya, gipatian sa sungaw. Tingali. May laing ako lang siguro kagwapo, kaduhon. Tim sa CB. Ay, nasigsamo ka na Carmela. Eh, pero di na siya sa putol. Siya ka, masiguan siguro tawag ka naman to. Hmm? Wala siguro mga tuwas kwarto. Samok ng kay ka. Ano si Bang? Tama na ko si Uy. Puti bito kay kong pao. Tanawa. Iyapag ka diha, makitudong ka na Camila, kita. Bang pa sa pusi. Si Uy. Uy, iyapag ka. Sumag ko na yung naong mo. Puti bito kong pao. Kung sabi ka diha, iyapag ka. Atos Camila ko. Artisa ni mo eh. Hindi pa lang kang walang ibig mo ay. Magbagta sa kamo. Ano? Oh, na. Dali na naman ko dili, pero ang pagkaroon, o pa mamagawa si Camila. Wa pa? Magkunsa ka din yung babahana sa kwarto nila. Dahil pa, di na lang sa kaka kung mapasok sa kwarto niya ha. Ah, sige, sige, Basta sige. na kayo. Oh. Day, Mel. Gawas sa diabe, nakabisita. Nang! Di ba yung pasamok si Carmela nang? Nanawal ko no. Nabasa man siya din sa sud. Nga nagisakitan gyapon sa iyang ipon. Ah, sakitan niya kong ngipon, nakatumanang ka nagtambal. Pagkawasan niya ko na sa din ha. Ina na sa bisita.
Ano, dun di magbidat tubangon yung bisita, oy. Basta yung kalimti ha, katunta na ang tumang kasabutan ha. Kinanglan, mission accomplished yun ta. Ngano ko itong kalimtan na ka-importante, anak. Pero, muli sa ko sa amo, pre. Gimingaw ko sa mga bata, pre. Ay, las may maayo adto ta dito sa mga. Kuhaon na itong ticket. Eh, mas importante ito. Tara. Di lagi, pre. Una sa tas balay, kinurog na pagkiti problema tas balay. Ikaw ba? Kasunod na hinog ka ng lawasan, kahit na hinog ka kay ko. Mas importante itong ato na itong ticket ako. Para sila, sige, ato ta. Pero dali na sa inyo ha. Tara. Kahiyan mo ko, kapoy na mga ka. Mingaw ko. Si, isa-isa ako na kong tok-tok, di dyan mo gawas. Ako, pati nga dito. Ambot lang. Ayun, Sosi, may pamuuli na lang ka nun, yung mabalik na lang ka inighapon. Maggawas na siguro to siya, eh. Naunsa ka? Gilalimay ba ka? Mura doon lang amo. Sa di na lang mo di ay. Saan man, di mo dyan mo gawas. Sugsog pugos. Bahala na. Bahala magabihan ko. Abuto na ko si Carmila. Siya, hindi nga mo matas Carmila. Sige, paghuwat na lang. Puti na lang may mumutang. Love you. Hanggo? Huwag ito tuwa niya si Carmila ba? Laro ganit, ibog na siya na ko. Magkapahungan ni Bitya. Ay, Mabitya. Pre, Durig. Tanaro mga bata ni mo, wala kailan ni mo. Kailain na magagnaw. Sa ako na magpailanan nila, pre. Ang anak ni mo, tanaw ni mo, wala yung kaila. Sa ako tao na niro. Diba ka pre, saan ni mo? Ha? Tingnan lang dito, nasuod kayo mo siyang amahan. Ha? Unya, mura mo igsuon. Unya, ipaila-ilag yun mo na ikaw, si Tulome is nigger. Huwag mo tugan ng hindi ko sinula kung nga, pre. Dili na mahimo na imo itugan na ikaw si During. Kay si During, si Teodoro, patay na na. Wala na sila kailana, di mo na sila mutuo ni mo. Luoy, tas mga bata na ito. Sa ako ka mga namang sila. Tao naman eh, mao naman gina itong kahimtang. Kana siya, nakakita na nimo, kari, wa na kailan ako, wa sa na sila makakita na ko. Ikaw rin kitanawa na, oh, pupos. Upoy, lagi. Tulumi ito kung ano, no? Oh, Tulome, kung saan di ay. Tulome. Snatcher. Snatcher yun, pre, mura kay Snatcher. Sneaker. Oh, kanto dito. Snatcher, garoon. Di alaga, pre. Dulong sila kung bata. Sabi na. Gimingaw na tao. Kabuka ni mo kay storya, pre. oy. May magpala ka. Unsay ato na eh. Ay, katingala, ay, katingala. Amigo, mis tatay ni mo doon. Si Tatay During. Oo. Kadam niya to. Isura na mga tulo. Kinsay nga ni mo na eh. Ako, Tidoro. Tulumi, tulumi. Tulumi is not sir. Sneaker, sneaker. Amigo, min papan mo ay kagool. Doon na kay kauban ganiya o wala? Aw. Oh, ano man? Nakakita ka sa kauban? Oh, wa man eh. Pero murag doon na may kasulti ganiya. Sa balay, naunar na ni mo eh. Naunar na ni mo. Unsang gyud imong tuyo na eh. Ay, gitogon maguguni tatay ni mo during daw. Kambuhi pa to. Nga ipatanaw-tanaw mo during. Kung sa inyong sitwasyon. Pero na yung gitogon ako. Hindi mo pasagdan during. Nga. Kamong manay ni mo doon. Basta mong mo diri taon. Maayo ra man minoy, pero pobre lang kayo mi. Way kwarta. Diyos ka daw, ipataon. Ikaw noy. Doon na kay kwarta. Na kay trabaho nga dakog sweldo. Gakay ra akong trabaho. Wala ko'y kwarta gamay. Sige lang kayo, mga kwarta ko balikon, tamo dito, tabangan tamo. Ipatiles na nito. Sige noy ha. Oh, Dali pa jud ko noy. Mo na gipanaan akong papa ni Amigong tatay. ni mo. tatay. Oo. Noy.
Amigo ang tatay na eh. Ha? Si Tulong eh. Basta man ka. Ay, okay lang. Gimingaw lang ko, gimingaw. Gunit ko ba? Nahipos mong inayhay dong. Ha? O na eh. Pusa, dali, dali. Mangit, gusto man taon mo eh. Ha? Okay ra. Kuha na buwan ng pagkanaman eh. Igutom ni. Wapay ka nun. Wapay ka nun. Oo. Dako na. Oo. Pero yung mama ko sa gido. Ku. Amigo di mo na eh. Suot kini yan. Oh, amigo yan. Nay. Amigo ko na lang sila ni Tatay During. Samo tatay yung tatay. Suot kami ato. Nya, mitugon ko no si Tatay During nga pumuntayan tang duwa. Tinuod na yung story. Buhay pa to siya. Namok na maging taon ka. Lagi. Dong, paghukad na dong ka kay mga unta. So kadang, sa inyo sudan. Kato, buwad nga di batugag langaw, buwad ug langaw. Katulak niyong singot yung taon sa Ay, kinsa ganito yung nga mo? si Tulome, Tulumi, Inkajer, ha? Inkaser, Yung kasir. sa sanig, Inkajer, Kajer. Kailan? Hindi ka pugan eh. Sa baday, buka ba taon eh. Anang, bakay kwarta din na eh. Para puno palit sudan ba? Kwarta, Ha? kwarta, kanang pangutang na sa mo, pangutang. Tuwa dito limos, parang palimos ka nang. Wala ko mada ang kwarta. Mubalik ko. Ako'y bayad. Yoy, ato pangutang silang Norma. Oh, kung kabok. Sabi pa. Ha? Oh, ang kinangnam na nimo. Uy, pangayot pa sa ilo ha. Sa iluwa siya, Ako yung pa sa ilo, ikaw may nangawat. kuyog ta. Kuyong. Pangayot pa sa ilo. Wa na kita ang kailas ko, pre. Pagpo sa kumpani kamot, buod lang yapoy sudan. Kaluoy mga bata. Ano ha, masya mo pa eskwela ha? Labi na itong maguwang. Ipakuha na ito ni mong abogado. Isod yapon to abogado, pre. Ano man? Malo ko sa auto ka to, hadlok to makasa. Di ang katong kamanguran siya may gusto atong ano, eskwelahan. Tikal mo tayo ko, wala to. Diyan? Tikal. Multikal? O di, paniwag yun na mulampos na. What's problema, gitinood. Kaluoy sa mga bata, pre. Just, samsa nila wasa kung di dapat yung gamaya. Pagpila ato nila. Ah, wala reklamo ato na ta, pre. Ha? Dayon. Eh, matuma rin na tanan. Ha? Ayun na, wala mo bay. Bala, pre. Oh. Naku, gito sa... Sa rin nga ang sawa, pre. Carmela, pre. Kunya, ang pangan sa akong ugangan, pre, na may laki, Matyang. Yang Amnaw, nga liwat sa iyang pangan, pre. Na, ano ba? Punta rin. Na. Para may laki na kong driver, ah. Ang pangan, Jose. mo na, pre. Pre, Mao yun. di kong tigong buhay. Mao na akong ugangan. Mao niya ang akong gusto, pre. Kapaniwaag yun, pre. Ang kanin laki ha, pre. Adili yun ka doon ni Carmela, pre. Ako asawa. Kaya pastos kaya ng tawhana. Sawa ko kailan. Doon na, pre. Sa yun ra. Ina, suod kita, katumbuhi pa ko. O gitagaan katungod. Labo. Kuan rin sa Mumbai. Kuha isulti. Kana aki katungodan niya kumbay. Mura tagig suon. Gusto niya. Bagay. So, maamon ng damnaon. Yang tiket, pre. Ato dito, kuha adayon. Nga, tago eh. Mutuo ka na, inani akong naong ba? Kaila ta. Oy naunsa mga pamugos. Ang primero ni himuon si Carmela mo'y patuhoa aron dito maglibog. Ingna suod kay ta ikaw ipirmi kuyog nako
Nakadaan to na to sa kasino. Kapirme. Sige. Ato ta. Manto ta. Ikanan tulo. Ikaw asam ka? Kuyo ko nimo. Kay kanan tulo. Di man nakita na ko. Tama di. Dili lang kalayo na ko. Ay, sama-sama. Ko'y bahala. Diri luyo. Ato na. Dongko. Noy, Ayaw lang mo naglungag niyang hapon ha. Kaya magpalit lang kong puso kung tinapanan. oh, nganom na yun, nakasiguro di ka, dagang pasahero ka ron. Tagahan lagi dong. Pista maras kalubihan. Sige lang, kay kung unsa magani, di na ko maplatan sa ligit. Mapalitan di kag humay. Ginaya, kay, ingon man sa to si Tuluming, ang balik daw siya diri. Hoy, ikaw ba? Wala para ba kayo takaila ato niya? Ay, salig kayon. Murag ngayo man to siyang tao na Ayaw lagi kumpiyansa. Pero pag ganito kaila niya, unya, salig din ka. Nagum daw to siyang tatay no Oo, lagi, pero wa, ta kahibaw kung sa'y tuyo ato niya. Palabig salig. Gilang na kung balik to siya diri no isaad mo siya na ako no, natagaan ko na kwarta. Ako gilang nabuhat ko no kwarta na ko na. Oh, ang kwarta dawata. Pero ay salig dayon ha. Ay palabi. Ginay, Basta ay na paglungag. Noy, Ha? pasok lagi. Mahulag yapon ko. Mamay tao dong. Bantay na ya. Kay basin na nasa na do not enter. Uy! Put, diya talaga diha. Honey, my love. Seaweed. Oh my gosh, you're so very blooming today. Ay palabig glass on ha. Kaya matangag ka sa uban. Ay mas tatay din mo ang hiro. Si tatay? Oh, Daw siyang tangkal asa yung tangkal? Tapos sa barangay nagtrabaho na. Ito rin dito. Bitaw, kali. Nyapit naman si Kudri kay gipangitan kong barangay ID ba. O di ay? Yung imong agawon? Tuwa na siguro siya dito. Pwede ko masakay nimo? Murag gahawat naman siguro siya na. Sure, sakay na. Oy! Ikay drive. Kamarag lang ko. Sige Ikaw na. na lang go, bagbugal pag ginisiya. Abis ikay. Banda ka pa malihog game mo. Kiss me. Ha? Hindi ka ganang kiss na po. Pag ito may mutang, ano man. Ano yung uski ko? Yung mong ilong ko, pislit-pislit. Inood na? Sagdi lang na dili na makahugaw. Dili, makahugaw. Iya, ha? Binuwang ko taon. Pero dili siya magingunahan na eh. Kung gusto siya magpislit-pislit ng ilong, manom day yung ilong may iyang pisliton. Sabaw ko day, wagi ko mahimutan yun, nagalinta sa higo. Wa ko itarong to. Sa higo ko na una anak. Sagdi lang gud na siya gud. Kay kung mo-action na siya gihigap ako mo na siya hapakon. Kini jud siguro si Kiko. Punapun ang gulo ng istorya da nimo. So, kaya maging ako mahal. Hindi na ko siya gusto ng gulay magbugal-bugal nimo. Kaya dali ra kay kumahal. Gusto man sad, pero ay lang gud sig palagi pangigi. Pero, hey, dili biya kita yan din. Nabiya kita. Naunsa man ka? Kaduulan ang inyuhan, misakay man ka ng basurahan? Mura sa kagdi malata da.
Grabe hasa di mo, Sir Roy. Grabe man kay ka makapanaway aning tricycle niya. Mahal ra ba niyang palit ani niya? Mas mahal pa ni sa imong naongoy. Bisag ingunahan nilang me. Basura sa imong nahuna. Pero dako kinig na tabang na mo sa buhi pa sa Tatay During. Agdi na siya kaloy. Ha? Salamat. Pero may di ka masakay na niya. Ano man di ay? Di ko gusto nga, masakay pa kaniya. Amigo man mina niya. Muagi man sa Diyos amo nang sakay na lang kunya kay libre man sa siya. Bisan palagi kay kung si Bakpong madiskas siya na, huwag ginaligo na yung tesikan. Huwag ka magtanawa na, gubaon na rin ako ay. Garantisado pa kayo. Upat piligid, safety pa kayo ka. Bumagaan ka na kasun. Kana, ang driver na, wasiligo na. Sus, maresep. Nagdagway, ka-short lang. Sus, ginoo ko. Layo mas, ginood. Hinawa yun, biya mura ra bagong sa iligid. Murag salbabida. Yan, napay driver. Dako lang o, murag hydrocephалus. Dagko ay, wag angay. Nong! Karaan! Ay, nagusto siya kaya ito ha? Kaya di ka safety ato yung tesikan. Problema yata ni mong madiskas siya ka. Mukha ni mo nang way padung ko luto aning holiday luncheon meat oh lamig istanan di pakapinan bagyo daw aning Sun Valley oil na cholesterol free hindot kay mong kaon ana asa naman si tuyo ni mo Sige gagayaw-yaw. Uy, kana bantanghan na ba? Usa na siya pralina siya. Ano man? Nagyaw-yaw rin kaya sa siya pagalingon. Amigo ko nun na ni Joaquin. Saman, kaila ka na niya? Uy, Si Carmela. Nakaila ka anak niyang tawanan na? ang but lang. Wasa ko ka siguro. Carmela! Mel! Dalira! Marikara? May nailahan kang amigo ni Joaquin na idaan ang pamayhon? Nakaila ka na niya? Ikaw si Carmela, day, ang asawa ni Joaquin. Amigo din ni Joaquin, Inday. Kaya nagkuyog sa una, derby, inana, makasino. Usay, maligo may dagat kami rin doha. Sugar kasuod, marami magsuon. Samtang buhi pa taon to siya. Magkuyog mami sa una si Joaquin sa kasino. Nakaalinggat ka na ako. Tubag ang pangutana ay pagsigig liraw-lirawan mong budlat ng mata. Ang tinuod doon, nakabalo ko nga minyo si Joaquin. Ingan lang Carmela. Pero wala pa ko kakita, pinsan na sila. Pero, ano ko matikod sa una ni Joaquin? Wala ka uban sa kasino. Ako raman to, ang iyang igagaw. Bago rin kayo kakaklaro na ko, day. Pagtarong niya, ay pagsigitang sa din na. Si piro-piro ka niyong mata. Kuno sa mo to, yusulti dayon. Ay may tumutumoy yung istorya. Maubit na, ma'am. Nga gitugon ko ni Joaquin, nga ipatanaw-tanaw mo dire. Labi na kain, day. Carmela. Nga daw, Joaquin. Pagtarong ha? Saman, mga bata ming may buot? Di mi ka maong matiman sa mong kaugalingon? Naong ani ang ikaw mo may buot? Ayaw na nang. Kay si Joaquin na malihok rin ako. Kung sa'y problema nyo diha, pwede ko makatabang ninyo. Maor may tugon ko niya. Samo ta ka dahil. Nakay problema ha? Naong ani. Moram ka niya matuyo. Takaw na!
Aw, nanapa sila yung tugon dahil. Unsa pa man? Ang iya ko ng kasunis. Ang nasa bumbong. Wala gitugon ko niya. Iyo. Wapang is kanila. Naong anay, Pagluto na. Mga paspa mo. Ma, wala naman dito kasunis ni Joaquin. Kaya din, mo na gibutang. Dahil dito na lagi ito sa bumbong, gihangir. Ginusan akong pangita, wa na gyud. Hangir na lang nahabilin. Ay, unsa man gud na kasunisa? Minute blue ang color apo, ma. O pag ito niya ikasulog, iya lang gihangir das bumbong. Da, hatagan man nag-importansya ang kasunisa. Patay naman tag-iyana. Bitaw, sa katumbuhi pa si Sir Joaquin. Nabuutan kay ito. Sayang Gusto mo na ato kayo sa namatay kasino? ito. Hoy, kisa ka pasod nimo? O, daray. Diray. Ikaw unsa man sad ka? Dahil sa... Nang, si Talomi Snigel. Snake. He. Ikaw sad. Lutuan na na mo lutuan dito ha. Kamparuson ta man hinuon ka nagpasabot oray mo no? Taglan ka ni pagkapraning. Ogoy. Ikaw ay napapangita sa kasunis ni Joaquin ha. Kay wala dito sa kwarto. Ambot og kinsay gakuha. Eksik pangut ko diya mura kang gikutok. Sir, Oh. wa naman dito ang kasunis. Wala dito, day. Ako'y pangitabi diya mo doha. Asa ka. So, ayan ang tapangita. Suwayan, musod ka dito kay kuan, pagtugot. Suod gid mo sa akong bana, sir. Sir? Nagbusir ko kay Noron. Tawag sir. Ang nga tawag sir? Pero day, suod yung kami ato yung bana. Tapal mi katog, ligo, ubok mi tanan. Grabe. Sakitan bitaw kung nawa to. Sabad ay! Tigon na katuhuan ng panulti. Kay wag mi makadungog nga nagisgot sa ngani mo si Joaquin na mo. Tinuod tingay na maoy. Kaya dapat kung kaitog suod nga amigo si Joaquin. Ayaw lagi pagtuudayon. Kanim uba, gamita sa kuno na. Gamitay mo una-una. Kay bawo nga karong panahon na, daghang mangingilad. Ug ikaw, wala kay tuyo, lakaw na. Ay pagbalik din eh. Dana Carmela. Oh, good. Pero, day Carmela, lagi tayo gitugon day si paring Joaquin ako. Naayaw ko na pag-uyab-uyab ug lain. Mauragid ko na. Di na mahitabo noy oy. Di na mahitabo nga ilisan to nako si Joaquin. Salamat kay buotan kita. Hoy! Ay patakang tabi din ha! Ayaw pagbuti ang mga tao dire! Tugon nas patay gon. Unyag patay! Madapan nagtugon-tugon! Gubaan. Lakaw na! Nagatabi! Lakaw na! Ito na ko gubaan ikam na. Kabaan! Wanay gabaan sa ang mapatay! Ato na kay be. Amote mo! Lakaw na! Napagbalik ha! Iyat. Iyat. Buang. Tawa ni kami. Ganina na ka diya. Biliban ako rin mo, pre. Urasa kang grasa pa, no, pre. Putsapon mo. Yate na ako nagawan. Sugpo na lang ko. Bago mo siya. Bakit? Bakit? Tamugas-tas kayo dito. Kentuar ba to akong ugangan kurimat? Kali ka pamangan. Yawag. Sugal. Bangan mo. Pre. Ay, punta sa akong kinabuhi. Punta dita, gina. Lumahan na ni pre kay. Pag mo kasunis wala tapos bumbong. O, lagi. Ang kuyaw, ana. Gitauban nila, gisunog nila. Maapil ang tiket. Ablatan lang pre. Yung sao na nato ato pre. Luwa naman dito sa mga butangan. Pre, ayaw lang yung pakita og kanan na kung interes sa kasunis, ha? Di pa siya makasabot sila na importante kayo ito. Wala na bitaw ang magdagan ko sa balongos pre. Pero si Carmela pre, mga asawa. Dito na ko pwede masubok. Pwede si makasunis. Ayaw pa ibawas, Carmela. Kaya mas dakong peligro kung makaibawas, Carmela. Mas payo kita ng duhamoy makaibawa na. Way lain. Parang way sabot. Kaya nga naman pre, di ka masalig si mga asawa.
Usalig mo ko sa kong asawa. Pero ang peligro gud, pasanaa pa ng akong ugangan, ang delikado na, bulampos niya na si Matyang sa iyang mga plano. Ingna mamamatyang, huwag ka ugangan. Why, mama, oy. Kabilan sa kong kinabuhi, mama, Matyang na lang. Gabo, no? Gaba, katong hiturahan. Uy, ang importante yan nababantayan na ni mo si Carmela. Kaway lain lakim kadul. Sabot na ka ng panganlag ko siya kung driver. Bantayan ko ni mo. O ang importante ikaduha, ang ticket na to. Ato na ta. Lakaw na. Asa mo to? Ato to sa kambal, kaya na ko ihangyo. Ang asawa niya ni Tulumi. Oo, dahil no? Ikaw ba? Marunong kayo gano'n? Pahimus lang dyan ang imong asawa ni Tulumi. Simbakaw kayo. Kumidya na. Sige, pagbuwag lang na. Kita lang na. Ha? Nagsalimuan kita to. Ay, pasig man dirty ka niya. Nakal niya kagdawat. Ari ko na dire. Adlok sa buha ning naong nga endangered. Ano pa kaniabot? Karon pa. Ya, kain naman siya paingon. Okay ba? Papawan yun may makita. Papa yun di mo ikita. Papawan yun. Sabi ni mo, ni pa na ganiyon na kay ko ato. Dilumban. Angay gani ka malipay. Ayaw ka bala ka, mabalik ka siya. Hala, si Tulumi! Ha? Ako to. Tulumi! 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 Uy, ikaw ba diin? Manitaw ka, magani ni ulit ka. Lagas to mga anak ko eh. Usa-usa mga anak mo, ay buot-buot, mangka, wa pang gutay anak. Ano mangka? Nagbinag-o mangka. Pwede tayo anak. Wa, uy! Ay, tara, tulumi, gumingaw si kayo kanimo. Ay, lipayag gina ko nga wakakuha. Intaw si Ginoo, pero tulumi, nabalik joke ka. Magunsa man to. Ka. Magunsa man. Ato tas taas. Tara! Na mga biligan! Boy, si tulumi! May suwat mong gusto siya. Usa pa siya namatay. May suwat? Nagsuwat ni mo si Joaquin? Ambot ay. Mami ko'y kalibutan. Ay, dato kung gibutang pa na sa birth certificate kay okay lang, mampot. Importante di kayo itong kasalis ni mo. Grabe kay kayo itong importante na. Kaya mao kita'y kalugo ni Pari Joaquin. Ikaw, gyud? Musnod lang di rin sa dini mong bay? Niya mangita sa kasunis? Nabalaka ko ning kaimtangan nang nagatong tawhana magsamok-samok lang niya din Aba nga, agin ni mo na eh. Inanaon na siya, noy. Okay unta kayo dong. Pero di na madali-dali. Di man dyan ko na matuganan. Importante lagi kayo na taong misyon na. Sabi ako eh. Gawas pa, ana. Doon na pa'y lain. Sa kumandian. Tingin to musugot, pre. Kay duha na silang upaw silang bay. May punto ka, pre. Sakto, pre. Ngayon sa man na siya? Babay? Guwapa? Ngunong amigo mo, sabi lang ako. Ha? Huwag ka magtanaw sa mong lawas? Tamparoson di karon. Sa pao! Unsa? Unsa man ninyo?
Karon mo siya sa maginana. Muna siya pang mahal nimo. Unya na lang dong. Unya na lang nato siya sundi kung di na siya muhunong paglakaw.